and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kernel, niya nga mahan nilang Tito ug Dudong. Nagbalta nga naakaroon sila si Tito ug Dudong sa ilang bay. Ha? Ha? Unsa? Say mayo, Colonel. Hain si Inan. Tara, sir. Inan! Salamat kay niya ka. Sunod ka rin ako. Ha? Sunod ka rin! Sunod. Masunod ko ninyo. Palingko na, Lucio. Lingkod, Ninan. Kuhan ka na. Dili ko magdugay, sir. Naghuhan sila si Tito ug Dudong sa bahay, sir. Nahibaw ba siya kung nasa kalakaw karon? Nahibaw ba sila nga muanhi ka na ko? Oo, wala ko sila tugani nga ang akong tumong mao dinhi. Good. Paras! Sir. Magpilig daw. Tulo mo kabuok, ha? Sir. Sundin ninyo sila si Tito ug Dudong, anak ni Inan. Yes, sir. Time pa. Nga naman eh. Unsa man na ang inyong buhaton sa duha nako ka mga anak, sir? Nga nung pasundan man nimo sila si Dudong ug Tito. Inan, way mahitabo nilang Tito ug Dudong. Sundan lang sila. Pero nga nung sundan man sila, sir. Tungod kay importante nga sundan sila. Tungod kay mga importante kayo sila para namo. Parehas nimo nga importante kayo namo. Dako gani kay kong pasalamat nga mianhi ka dayon aron na magpahibaw nga naa sila si Tito ug Dudong. Og tungod kay importante ka kaayo nako Inan. Yaro. Ma. $2,000 na tanan. Tag 20 pesos na tanan. Pero 2,000 ginatanan. Grabihas na to. Mura magbilad o sa kabulto ba? Ako bitaw ni tinuod, sir. Tuyok mang kalimutaw, Ninan. Ayaw pahibawa sila si Tito ug Dudong nga importante kayo sila. Labi nang ayaw sila sa tingin nga gipasundan ko sila. Okay, sir. Paras, lihog na. Hoy. Okay, sir. Oo niya. Ako ani, sir. Kuan, kining ay napadugaya sila si Tito ug Dudong diha sa inyo, ha, Inan. Sir. Basi- Hindi na ako padugayon. Kasukan sila sa engkanto ug dili ingon nato. Bitaw, sir. Uy, kasukan niya sila sa engkanto ug dili ingon nato. Mao nga palakwa din sila. May na kayo nga nakakita ay mo. Sige lang ka na. Pagdali. Oo, ato na ko, sir. Lain imong tinutukan ako, Lucio. Kung imbitahon na to, dinhi sila si Tito ug Dudong. Dali na kayo mo katay ang mga tabi nga ang duha ka NPA, bisita na to dinhi. Sa may sunod na yun. Oh, magkapangandam dayon ng mga komunista, labi ni Gisrudi. Husto ka, Colonel. Doon na ka ba ipangutana? Unsay estado ni Rodi karon sa militar, labi na sa disa. Wa na tagda si Rudy. Taon-taon na nga gi-abort ang iyang misyon. Tungod kay ang kinatumyan unta siyang misyon maura ang pagkuha patay o buhi ni Jacinto de Castro, a.k.a. Ka Andres. Apan nagbutbuot siyang sumpay sa maong misyon kay natuhog na sa pana ang iyang kasing-kasing ug nahigugma ni Mary nga anak ni Jacinto de Castro. Kaluoy ko ni Rodi. Baho pa si Rudy sa hugaw sa iring. Ilom na tuyang
Angay gani kang malipay kay nakita yun nato. Nga dako kayong buhid sila si Tito ug Dudong. Sagdi lang kay matod pa nila. Mokalit man lang sila nato og duaw din eh. Mubalik na sila si Tito ug Dudong. Ano yaw? Kita ka ni? Kadaghang kwarta kun ana inan. Hinatag ni Sir Ronald. Kabuutan ko di ay nila ni Sir Ronald. Mulang? Huwa pa nila dakpa si Tito ug Dudong unya. Gihatagan pagyuta niya kwarta. Lakpo nila ang atong mga anak. Mag-ayo sila kung sila'y pangitanon niya sa engkanto o dili ingon nato nga dili na mabalik sila sa Tito ug Dudong. Maagani kay nakasabot sab sila si Sir Ronald. Nakasabot kit sila kay si Ronald pa man gani ang miingon ha dili sila angay nga magdugay si Tito ug Dudong kay masukoon niya kuno ang engkanto o dili ingon nato nga magdugay pa sila sa Tito ug Dudong. Ayaw mo palipat, paras. Out. Nagpabida man gyud ko, Colonel. Katong i-describe nga lugar ni Paras. Di na nako kabisado na. Ang butong sa kanang lugar, og hain ka ng dapitan. Mga lisod-sudlon ang mga lugar og mayong pagkaplano ni Rodi. Di nalisod sa pagkakaroon, Lucio. Way kalibutan sila si Tito ug Dudong nga gisunda na sila. Binggohonon na sila si Rudy. Abtan sila gabi nga magsunod nila ni Tito ug Dudong. Mao kanay karkulo nilang Paras. Ulong. Sarge, naklaro niyo mo, Sarge. Klaro nimo. Oh, yun na si Tito si Dudong. Takot ta. Yan kita. Mao na kini nga kuta. Pero ganong nagtubag-tubag para ang tiyaw sa matok mo. Kadong nagtubag-tubag man na matiyaw sa tok mo nga gabi imong tarong dako. Nahibaw ko ang sa imong gibati karon. Apan kinahanglan maminaw pagyud una lang Tito ug Dudong nga nang wa sila mananghid na mubiya sa kuta. Kung may silot nga ipakanaog, kinahanglang sibo sa ilang nabuhat nga paglapas sa mga lagda ug balaod sa mapulang magugubat. Karodi, tuwa na ako nagsuon. Tuwa na sila si Tito ug Dudong. Pahilo ang bata. Ako na'y mahibaw. Gigutom man ni siya. Yakaw na. Karodi, Tana, Kagnis. Agnes! Iyanan ko na sila si Tito ug Dudong. naana sila, Manang Yolanda. Di man ko na sila gikan. Wa ta mahibaw, Manang Yolanda. Unya nga nung wa man ko na sila manangihid. Masayran ka na kung magsugod na ang investigasyon, Manang Yolanda. Rudy? Hiluman na to. Hiluman na to, mga kauban. Barog kamo ka Tito o ka Dudong. Manubag kamo sa mga pangutana tungod kay gilapas ninyo ang mga lagda alang sa seguridad sa kuta o sa mga kaubang mapulang manggugubat. Nganong wa ka mo mananghid, nga mulakaw ka mo Tito ug Dudong. Nganong inyo kining gibuhat? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!